Sakit jud gadyo dawaton guys nga sakit ni tiri ngay nga na guys murag di ko makadawat na. Hi guys, nagbunta guys. Malit sila guys. Inawas ko guys uro hindi nga sabon. Tapos nung karanay prituon, sige yan, di man lang mo. Nung karanay, sabaw nga isda. Ano ka man nagdagin pero pinirito. Pero sabaw din lang ganalaan. Magsabaw sa ako sa kumaprito. Da guys, isda. Harapang kaprisko. Sabay nga din isda ah. Karabalyes, ha? Karabalyes? Dapat saging guys, ako mahurog. Hindi na avocado guys, lutong na guys ha. Ano nga, kanan ninja. Sugod na po. Siyempre, imuntad spe. Asang lakad? Magpasain na yun dyan. Asang lakad dam? Kung mga tanang kasdinan ko sa isipin na ubi. Insert lagi ka dam? Insert lagi kayo. Lagi ka na ng TV ma. Inatay, sabak si tao sibi, sige. Mananaw na gani, masipag istorya, iya pang istoryahan. Mananaw lang di kayo masig istorya. Maguna pa siya, o, lakaw na, kaaway na sila. Dahil pa yung direktor. Mama mo. Lingog mo kayo. Mama na po yung mga tripan. Kut doon din na. Ayaw na? Kinain na guys. Siyempre, managod ko paniod. Ay, panito. Pamahaw ka mo. Mana mo? Sige ko ni mata, day. Sige ko yung mata. Nisimba pa ko sa TV. Human, nang babad ko labunon. Pagkababuutan ng banaha. May punan. Dapat maginana, punan dili, bawasan. Punan? Punagbana. Punagbana? Oo. Amerikano, ang usap para duha ba? Pinoy ug Amerikano. Pinoy ramang gyapo yung gusto. Oo. Ngita ko kaduhang bana ka ng Pinoy ha. Sabi mo yan. Amerikano? Hindi ko na Amerikano, kaya hindi ko malipayon na ng mga lahing lahi. Pinoy jud? Payon gyap. Hanggang gusto Pinoy lang mas gyapon. Kanang mas maguwang panimo. Kanang edad, cinta. Hindi nga ka magikag, duha mo ka buo. Hindi. Magpuno ang pagkakasawa. Masige mo kung ibitay. Pundador. Ang sulod, mantika. Noktok mo ka dayon sa may problema. Sus, kaya wala man siguro yun sa iyang problema. Mo ganin ang utan, ano sa problema? What's your problem? Tell me. Tell me your problem. Hindi na, kinisig na buwan. Nuli-ulian lang kagamay, be. Di nila kamurag iro. Butan mong ko Apa, Biw? Anong minute, Biw? Ika din usa Hindi hinay. minute nga nagsiga man na. Ewan, nawa. Kanina, hindi na, nawala na pagka-iro niya karon, iro na po do. Kasi ka dyan mandar. Kuha na na. Giinit na, saka di na mainit nga. Nagsiga. Inuktok lang po siya, problema na niya. What's your problem? Wala man siguro na sa iyang Tanabod. Unguta na ganito. Basig na ko katabang sa mana kanang Nagang problema na inlove ko sila yung laki. wa kay mahimo imo man ang heart. Hindi ka ka problema imo ang asawa na inlove ko yung laki. Hindi ka problema wala kay pagmahal si mo ang asawa. Na. Naging masama pa tuloy. No. Ha? Hindi ngon. Hindi ka problema nga imo ang asawa na inlove si mo sa laing laki. Di na ni mo mahal mo ang asawa. Dili mawala mo ginang pagmamahal mo. Tani. Kung sakuan pa mo kunhod ba? Murul back sa. Oh, insert ba kayo? Ako lupit ah. Oh, dalagang dalaga. Lechon paksiyo pagkatubang kispipata. Nanta ni dai.
Sinok na kayo avocado. Lagay na natin sa itinakla. Kali nato. Kano nato dili siya manghatag. Usa? Minginog tagig mangga. Di ko matag. Wala mo kaon kay asa ko mangala. Ala. Delikado gi kay mabuntis. Ikaw kanang salin ka. Mangala, kaon ka ikaw ka. Tinuod ba 'yon? Ito man kumpirmadong buntis. Kaon sa? Magpa-check up man ta. Karon sa ma. Ikaw kailangan ko yan. Kung na ako sa ganit sa punan ko. Muni avocado nga. Hindi ka niya pero guys. Ikaw na nimo be. Hindi sa avocado. Butan na nimo kan be. Kanon, pare sa isda. Panapod kahapon nagsaging gisaw-saw sa autan karon. Ag avocado, pare sa nikunog isda. Mutan delikado ha, murag hapit na sa tinuod ha. Malapit na sinuod. Malapit na sinuod. Wala. Kanang mira na yung avocado? Kanang mira na yun? Delikado ang avocado, pares na kunog isda. Ug kuan gani bimo ni kan abi avocado, piras, apple, mangga. Inigawa sa imong anak technicolor. Aso kan ramay ang ibutang gani? Taplabe nang sukal bi oy. Kuya, wag tripo. Nya sa Mama, si maglik man. Mas mama sa kuwajig maglingi. Baka sa maglihima, isa prank ra kon to, isa prank. Gusto ra mo kaon. Kamu gadyo, gusto ra mo kaon, bengo nang maglingi. Kamu gajud. Nasura na madila natay gustong kanon. Kay mukaon naglingi na. Mali na na avocado. Busog pa kay ko. Ay katik-katik na siya karon di kakaon. Gamay ra ba? Lami kuno kayo. Tilaw isa. Mura man kag kuan wak-wak kadto kanu ko Muna pa niya may pamahaw. Mura jud kag tik. Hinawak pa ko na siya. Tanaw prito kayo. Oh. One hand. Kuya agri ko. Ug prito one hand. Aw. Kuya wa bay. Oh. Tipid. Tipid kita bugas atong sa kasako ni abtan pa ni mga 3 ka bulan. Ay 2 ka bulan. Mukaon ra kuan, bengo na naglingi. Di mo pwede. Gusto ra mo kaon. Gusto ra mga kay mahagot mo. Kaya kung tingga dali. Na mga kay magis pa sila pang tugon. Ano pang tuwanon. Taman na daan. Di ko gani kumpirmadong buntis, excited. Nindot man ang mag-una kaysa mawahay. Diba? Nindot na mauna. Wow. Ang sarap ng avocado. Ang lasa day. Tanaw. Hindi ko natanaw. Istorya na ng saging ron. Unyong tataw puro na ng kuhan. Panit. Magilong ba? Ay paghilom. Ipanganak na kung sabaan din na pwede maghilom. Hindi pa daring avocado, mangitak na uban. Oo, kano. Pero di mo kaon. Ano ka na sila? Kadukan ka daya. Murag manakod ba? Layas na sila ni. Aming gumanon Sinabong isda. Sabi ko hospital ba sa Domingo? Muta na raguta. Gadto na Pero to. gamay raman siguro magpa-check up dala. Kumayra. Miya sa prito eh. Oh. Ano to na guys, sa gatang pinirito. Muna may pares day. Ipari sa avocado. Kakaiba talaga. Avocado. Avocado versus prito. Magtaka na na. Delikado.
Joke ramang good. Joke. Ay, kaya na-prank. Joke pa ka. Pero gapon, natawa siya. Natawa siya sa utanong saging nga Paris. Hindi mo gunay Paris ng... Ulaw pa ko yan pa ko sa joke. Maulaw pa ko na iyang iparis ug kuan. Ay joke, matabag joke. Oo. Oh. Tara guys, agabukado. Agis daw, agabukado. Yan ang gitapa do kay mo kun iparis. Hi guys, sa manamig pamahaw. Unja, nako daris ka na kwarto ga. Ligad-ligad ko kay sakit agang unja. Ako ka, kuan guys, ug makalakaw ba miron kay kusog mag-uwan, matumalagyan ta Miss Cardinal karon kay mag mutana mi og kanang kanusang kanang schedule sa kananayo bigay ni kay magpa-check up lagi ko kay nag-earn ako na ningang kuan guys kay tango kanang daghan tuningan guys nga magpiti kuno ko daghang gusto guys magpa-check up na lamang ko dito sa kananay doktor kay rong ang doktor na magkuan og unsay kananay buhaton na kuan lagi ko dani nga kuan guys regla kay di na normal kay das July spotting ja karon first week pa gani sa kananay Ugos nag-spotting na po ko unang nag-ako guys dahil hiningan nga masin ko nagburus ko jadi pa po ko sure guys nga burus ko kaya pamalagi ko nagpiti damo ni karon nga magpa-check up ko karong may bawa ano kanang unsa ni nga hang gibati ano na ingani ni nga hang regla kay sakad karon po ko na ingani guys nga mag-spotting jawa ko kay baw guys karon og kanang makalakaw ba mi kay kanang 1 man kusag kanang naiuwan amo na laging gihuwat nga kanan ni mutuwak kun jawa man mutuwak guys basig di siguro ni mutuwak ja udto naman pud galaunan na basig ugma na naman siguro pud may magpa kananay check up jamoro to guys katong diningan nga kanang magpiti ko watuwat laman mo guys kay kanang magpa-check up ra ko matarang atngan og gansay resulta dani nga pag check up ja kanang kuan guys basig kananay basin kanang gibati karon stress pod ni kay sakad katong nay nakabalita ko nga agsakit lagi ni tiri nga na heart kailangan og kanang operasyon di na mawas ang una guys nga na namigsuon nga kanang magkasakit o kanang nay sa heart ba isahay gani di ko magbasa sa mga group chat kay kanang Masay gani guys, di ko magbasa sa kananaya mga group chat kaya di ko gusto makabasa kung kanang mga ingana, mga problema ba. Isa siguro po ni guys, stress siguro po ni nga gibati guys, nga nagkaingani ning ang kananay rigla nga wasa kananay normal pero at nga laman gyapon nato guys, ug kanang buntis pa ko kananay di eh, may bawan ra manas kananay doktor ug unsay kuan nila manang wa pa ko nagpiti kay gusto ko nga iditsurakos kananay doktor guys kay gusto ko ang doktor na may kuan unsay ahang kananay buhaton kay murag sa jud pa man pud kuan guys piti kay nag-spotting ko diya sa July 25 spotting na ko dadto imbis dapat tagang regla 27 man nang tako kananay reglahon di ba nauna si ja spotting ko dadto guys 25 ja ning spotting po ko pagka 29 nganja karon sa buwan sa kananay Ugos nag-spotting na po ko diya sa kananay 5 nga dapat unta sa Ugos dugon unta ko kananay normal nagka 27 di ba hanggang regla guys sa Jo di ko dili hanggang regla na sa Jo mo na yang gikuan guys problema unja spotting ra si Ja mo na danganingan nga magpiti ko mo na wa ko nagpiti guys kay di mo ko sure nga kananay buntis ko kay nasa juman naghang kananay regla mo nang gusto ko nga magpa-check up na lamang ko doktor guys ug ngano ni nga hangi bati karon nga kanang ingani kapoy agang lawas sakit agang balikawang magsakit agang kananay oo mo nang atangil naman ninyo guys ug unsay resulta ug unsay kuanda ni doktor sa ahong kananay pa-check up kay ahang duda guys stress ko tungod sa kananay sakit ni Terry kay di mga jud mawas kananay ang una katong time mapod nga katong time mapod guys nas naging semana problemado kaadyo ko nagnanguna ko nila nanay katong day nagkasakit si Aliana kuna doktor si Aliana
na nakasakit si nanay, nakasakit-sakit sila dito sa kananay buhol, sa Petro nakasakit sila. Mo to guys, ning sabay aga nang pamatis kananay ang lawas nga. Murag bugat ka jo pamatis ang lawas. Gusto ko magsigara ko kananay ligad-ligad. Masin guys, agang na bati karon basig ka nang stress ni. Kaya nagalagi ko sa kananay kahimtang ni Tiri nga na siya sakit sa kananay kasing-kasing na kinahanglan siya kananay upirahan. Jamora na yang ihanjo ninyo guys nga tabang unta mo kananay ampo nga unta magtagagimala nga kanang sakit ni Tiri. Mawaon jadi na kinahanglan kananay upirahan kay sus ginokulisod kadyo guys kanang muwagi tag kananay operasyon. Kaya ako nakasuway naman jud ko da ng operasyon kay operahan ko sa kananay waiter pero kanang kasing-kasing manggod murag arang disira kadyo kay mo ba dyan ay naghatag na to ginhawa, mo na naghatag na to pagpitik, mo na naghatag sa kananay ang kinabuhi, mo nang nagudyo ko kuan guys. Maadyo mo siguro ni guys nga mo niyang gibati siguro stress ni guys, mo na naptuhan siguro ning kanang regla pero ako ko kay baw guys, so buros ba ko kananay di tanawon laman nato guys sa kananay resulta sa kananay ang check up basig ugma kay karon 1 man di man mi kalakaw kay kanang uwan ja sakit pag kanang nay ang sakit jud gadyo dawaton guys nga sakit ni Tiri ngay nga na guys murag di ko makadawat na nakasakit siya nga nas kasing-kasing ja kinahanglan nagkanang operasyon. Sakit kadyo na naon guys nga natay igsuon nga magkasakit nga na ja kinahanglan og kanang operasyon ja di ba ja basta-basta kay sa kasing-kasing. Mao na guys isa jud nga terminasang nang nga di mawa si Tiri nga nakasakit siya. Inga na maglisod ko kanang kuan guys dawat